I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikalimang Domingo sa pagkabanhaw. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nagtapok alang sa katipusang panihapon. Pulong ni Jesus mag-andam siyag lugar alang kanila. Apan si Tomas miingon nga wala sila mahibalo sa lugar ug unsaon pag-adto didto. Wala masabti ni Tomas ug sa uban niyang kauban nga si Jesus mao ang dalan. Gipasabot ni Jesus nga siya og ang amahan usara. Nga ang mga pulong ug mga buhat ni Jesus, mga pulong ug buhat usab sa amahan. Ning santos nga misa, himayaon ug simbahon ta ang amahan, anak ug Dios Espiritu Santo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. May isuong karong Dominguha. Ang Ginoo nagpasalig kanato nga sa balay siyang amahan dunay lawak para kanato, reserved for us. Yang diandam alang kanato. May isuon di kasing-kasing sa Ginoo nagintay lawak, no? Room for tawag nato forgiveness, room for mercy. There's always room in the heart of God. Kumao nga magsuon ning ato pagsudod santos katong mga misa, atong basulat atong mga sala, makatagantan kita sa pasaylo kaluoy sa Dios. Nagakumpisal ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsuon, kinakalapas ako ko uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sala pagbuhat kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moyo kang Santa Maria kanunay ulay, sa mga anghel ug mga santos, kaninyo mga igsuon, inyong iampo sa Ginoo ang atong Dios. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasaylo ng atong mga sala, dalong adtos kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios ito sa langit, o kadait siya mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan magagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagwagtang sa laas kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang naglingkod sa tuo sa Amahan, dawata among pangamuyo.
Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesus Kristo. Uman sa Espiritu Santo, diha si Maya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, kinaghatag kanamo sa kaluwasan ug sa pagkasinagop nga anak. Tanawang mo po ang nguron nga ang mga anak sa imong gugma. Hatagi kami sa nagatuo kang Kristo sa matuol nga kagawasan ug sa langit nga mo'y among kabilin nga walay kinutuban. Kini among gipangayo pinagi sa among Hesus Kristo imong anak nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Niining panahuna, samtang nagtubo ang mga disipulos, may reklamo ang mga Griegong Hudiyo sa mga natibong Hudiyo kay ang mga byuda wala masilbihi og pagkaon. Maanindot nga talan-awon nga ang mensahe sa Ebanghelyo mihatag og pagpalambo sa simbahan ingon man sa mga disipulos. Ang unang pagbasa kinutlo sa mga buhat sa mga apostoles, uluhan 6, tudling 1 ngadto sa 7. Atong paminawon. Wala madugay, samtang nag-anam o kadaghan ng mga tinun-an. Nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Grego o pinulungan. Ang mga Hudiyo o Grego o pinulungan, miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa, gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa, gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas nga taga Antioquia, nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuoan sa mga Hudiyo. Unya, gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nag-ampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa, mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang imong kaluoy maaniaon ta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Ginoo, ang imong kaluoy maaniaon ta kanamo sa among pagbutang sa mong pagsalig diha kanimo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa mga buutan. Pasalamati ang Ginoo diha sa Alpa Saliria nga may napulo ka kuldas.
awiti ang iyang kadayganan. Matarong ang pulong sa Ginoo, ang tanang niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan o katarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo, ang imong kaluoy maania unta ka namo, sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, anak kaniya nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug ang pag-amping kanila bisan sa panahon sa tingguto. Ginoo, ang imong kaluoy maania unta ka namo, sa among pagbutang, sa among pagsalig diha kanimo. Sama kita sa mga buhing bato, nga gimugna sa Dios, isip espirituhanon nga balay. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo sa unang basahon ni Pedro. Uluhan 2, tudling 4, ngadto sa 9. Atong paminawon. Panuol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao. Apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion, ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo, apan alang ni adtong wala mutuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday, na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tao, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios, aron maiya, ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios, nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Ayaw kamo kaguol. Salib kamo sa Dios. Salig usab kamo kanako. Sa balay sa kong amahan daghang mga lawak. Wato ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kundi pa kani tinuod, dili ko masultihan ni ini. Ug kung tuan ako didto makaano man ako dapit alang kaninyo, pabalik ako, kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ako, atuwa usab kamo. Balo kamo unsa ang pag-atos dapit ka akong adtuan? Pas Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kaniya bahilo kung asa ikaw paingon. Sa man ang mapagtulto sa dalan dito. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, nakaila usab kamo sa akong amahan. So karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Naigo na kana alang kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Wala ba gihapon kaila kanako Felipe? Ana kita kanako, nakakita usab sa amahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ba kamo tuo Felipe, na ako anaa sa amahan, ng amahan ni kanako. Wala magikan kanako ang mga pulong ako gisulti ko kaninyo. Ang amahan, gani kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuhoy ninyo nga ako anaa sa amahan, yang amahan ani kanako. Kung dili, panuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang mutuo kanako nagbuhat sa akong gibuhat. O nagbuhat siyang labaw pa ni ini, kay moadto man ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ayaw kamo kahadlok. Salig kamo sa Dios. Salig usab kamo kanako. Sa balay sa amahan, dunay daghang mga lawak. Ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Mangsuon, nindot kaya ning paminahon, walay pa ning panahon nato karon ba? Gani ata sa gitawag nato tumang kahadlok. Kahadlok ya tungod ani gitawag tug coronavirus. Murag wa kitay dapit. Murag safe. Mahadlok ta mo lakaw, mahadlok ta mo simba, mahadlok ta way lugar sa kalibutan, pandemic, na di ta mahadlok, bisang ganis sa kapanimalay. Nakahindot kayo makadungog tarubuntaga nga sa pag-ingon. Ayaw kahadlok ka, ako'y lugar, nag-ianap alang ka ninyo. Safe ka. Magigsuon ang ato pag-ampo, Lord, please, tutuloy mi kung asa kining lugar. Di ba kining Ebanghelyo ba? No? Kasagaran biyan ni siyang basahon na nang gitawag na ay mamatay, misas minatay. No? Kaya, no, ni Ebanghelyo nga diin, nga ang hatag magkahupayan ba? Lipat itong mga tao nga nagsalangkansang
nagsubo tungod sa kamatayon silang minahal kinabuhi. Nga sila mahupay unta sa pagtuo nga kini ang isuon nag-una kanato di ayod. Di man wala mawala kanato. Kunili sila, tua sila sa balay sa amahan. Sa lawak kag giandam sa Ginoo kanila. They are with the Lord. They are at peace with the Lord. Naa sila uban sa Ginoo, malipayon, kapahulay na, puno sa gugma. Ang atong mga igsuon na tuwa dito. Pero, of course, na kining bulong sa Ginoo nga ang lawak nga iyang giandam alang kanato, wa nagpasabot unya lang ning ato sa langit, sa balay sa amahan. Nakita unya adto puyo uma damlag. Iya kining gihatag ito karon. Even now, we could live in the house of the Father. Doon natin lawak diha. Nga di matagataban na to ang gitawag to kalipay, kalinaw. Even now. Yung mga igsuon, kininindot kayo na to ni Oy, kaya mo niya itong gipangandoy. We are dreaming of it. Yung unta, wala na ang kahadlok, kabalaka, yung puyo na ta, gitawag to, kahimtangan na ang gugma o kalinaw. Akong nagbasa ni Kalit na bitaw ka ng suso kong oo ba? Akong favorite song long time ago, kaya nga awit ni Elton John. Karabitan kaya Imagine. No? Imagine ba? Kung pa niya, imagine ko no, when all people, no? When all people, ning kalibutan na ba, would live a life in peace. Imagine when all people, no, in this world would be sharing o kaabitay sa isig usa. Kung pa niya nga I might be dreaming, but I'm not the only one. So I hope and pray, I hope and pray that you will join me and we will be as one. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us, only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Nindot kayong awita to, kaya mo may nastod kasing-kasing ba? No? Imagine, thy peace, thy sharing. Imagine. Kung mga igsuon, bisag karon nga panahon na niyata sa midst of crisis, di ba? Kung man itong gibati sad, no? Noon ta nga maabot ang panahon ba nga, like for example,
Imagine ka, no? Kunwa para ang coronavirus ka sakit. Mawa na. Imagine ka, usay may tabo. Kung one ay gitawag to ka ng Ezekiel, karang gitawag to mga quarantine ba nga kita makagawas sa mga panimalay, makasuloy na ta, yaway magpugong, way mga checkpoint. Imagine, nga naantay kagawasan na to go anywhere, to go to church, to go to the beach. Imagine kung mahitabo na. Imagine, gumawa na itong kahadlok. Kaya karoon pala yung panahon ng mga isunod, I'll tell you, kaya makahadlok kong ginato. Hadlok ta masakit, hadlok ta makapasakit sa uban, nakatakot sa uban. No? Sa ganyan, mahadlok ta, itong isig katao. No? Mahadlok ta. Fear is over us. Ingon na bagay sila, nga human na ba aning COVID-19, doon na pagilaing makahadlok. Musunod din eh. Gitawag lang ni due date. Karang humas COVID ba, maabot na diyang pizza, maningil na, ug utang, due date na ato mga peranan. Mas makuyaw-kuyaw ako ng hitabuan niya ko. Karindot ka, kung mawaha na ng tawag to kahadlok. Karindot ang tagyur ba, imagine lang, nga kita, urabag, di nang panagana, may nangpo na kita mugakos itong minahal sa kinabuhi. Mugakos ito ang mga minahal sa kinabuhi, mahalok ta nila, we hug them, no? Kaya nga kita, urabag, we could pray together na, no? Kasimba na sa tag-usab together, we could play together, we could be and eat together pagkanindot. Mga isuan, kung pas Ginoo sa Ebanghelyo karon, ningon siya, nga, doon na siya tubag ni anak. Nga, imagine ingon siya, nga, ikaw, mawa na imong kahadlok, kagul, kay nag-andam akong lugar alang kaninyo. A place for us. Imagine mga isuon, unsa ng lugar nga gianam sa Ginoo kanato, nga gisulti karon sa Ebanghelyo. Kung paniya, mo na lugar ba sa balay siyang amahan. Didto na ay daghang lawak. Ug ingon siya mo, adto ako sa amahan, andaman ako na ang lawak para kanimo. Aron niya, ikaw, no? Ikaw, uban ka nako, dunay lawak na alang kanimo. Sa balay sa pamahalan, dunay lawak. There's a room for you. Room for everyone. Mga isuon, imagine na ragod. Kasi pasabot ni anak. Nakitang tanan ni ay mga isuon na ay sa kasing-kasing sa Diyos. Sa balay sa Ginoo, there is always room for us. Kitang makasa mga isuon. Diman there is always room for us for forgiveness in the heart of God. Kita, nga nining kalibutan ng mga isuon na as kakapoy o kahingawa, there's always room in the heart of the Lord na diin kita magkapahulay. Kung siya, come, rest. Nakita, ng kalibutan na, sa ito ang mga pag-antos o kasakit, there's always room for compassion and mercy reserved for us. Nag-iandam sa Ginoo kanato. Ingon siya, naang alang kanato. Una nga, kining lugar giandam niya kanato. Nga gusto siya nga kining luna, no? Kining lawak giandam niya kanato. Iyang ibutang sa tuang nga na siyang kasing-kasing. Ibutang niya sa atong sa kasing-kasing. Ibutang niya kasing-kasing sa iyang gituhanong katilingban. In the heart of the church, preserved.
Doon ako istorya ninyo, malipayo ba ni gulanon ba ka ni, pero it really happens, no? Ingon ini nga, sinasahan ako sa kaparokya, dihay choir member na ko ba nga, pagkanindot yun mo kanta. Beautiful yun, nindot mo kanta. Ingon kanindot nahitabo yun, tungod na ana, ang iyahang talent ba, recognize di lang sa local, national champion siya, o gani, sangka pa internationally, siya sa yun. He stand out yun, because he sings beautifully. Sings beautifully. Kunya, nahitabo ka, gikan sa, kitawag na to ga, ordinaryong babae, diha na siyang parokya nga membro sa choir, dito na siya sa gitawag to sa Manila among the superstars. Mga sikat na kayo siya. Sikat na. Yet, ang kaayo, itong kay wagi niya kwa kalimti ang iyang rule. Musimba lagi po siya, kung membro sa choir sa Osakas exclusive subdivision dito sa Manila, nga mura ba na parokya, she was singing. Membro sa choir. You know what, nahitabo? Nagka-concert sila sa Cebu, niya nagkita may, wala siya kalimutan ko. Si Padre, kumusta man ka? No? Nung siya, kumusta man sa ka? Si Padre, binapay ko pisal ni mga Padre. Kumusta man? Si Padre, ako Padre, no? Born again Christian ako Padre. Ha? Nga namang na-born again mga? Huwag ka sa tubag din, kasi ina Padre, nagtabo na ko mga kini. No? So dito na ko sa Manila, of course, na-show business, na-atanan. Kasi nag-alaga ko sa simbahan. Nag-alaga ko sa simbahan, diha sa choir. Kaya ako ang debosyon, sukat pag-atos pagkabata. Ngatala man ko. Ang problema pa dyan, na, you know, show business, nailisgasya ko in the sense. No? Yung siya, nakasala ko, nalabigit ko sa katao, nga gitawag to, minyo niya, it's a scandal, no? Sa akong kinabuhi. Ang pait ninyo siya nga, itabo na ana, sa ilang simbahan, bukantag yapon siya, pero ang mga tao, kay showbiz good, ibawas na lang kinabuhi, magdain na kayo tinanawan niya. Lain na kayo silutian, dahil na kayo yaw-yaw, labi pa sa mga biyata. Kunya ang ilang leader-leader sa mga biyata, pagkadugawan ang ka punggong. Giadto na gyud sa ningon siya, hunong na nagkanta. Kaya unsay sutis mga tao, no? Nani ka simbahan, nagkanta ka, unya imong kinabuhi ng anak. Maawawan. Kasi may mo. Hunong siya. Wala siya musimba. Kasi was practically kicked out. Hangtod nga, doon ay grupo, Christian group, born again, nga nakaila niya, ug ni-welcome niya. Idawat niya siya siya, in spite of it all. Niauhag niya to pray with them. Niauhag niya nga sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. This po niya, this supportive is like a sister to them. Ila kong giagag. Salamat sa Diyos. Nasunod silang pag-agak, silang pag-welcome ako. Ako, nagkapatungkog kaisog sa pagdawat ni Kristo o sa pagbiya sa konsala. Salamat. Siya, Father, I have met my God in them. Ilang lang grupo, ay kita na ko nga the Lord has room for me for forgiveness. In ang grupuha, I know that the Lord has mercy, room for mercy for me. Tingin ko, happy for you. O sakit para ka namin. Sakit para ka namin. Nga, watay, luna ba? Nga diin, a room for mercy, for forgiveness, for understanding sa ito ang isang katao. May isuon, precisely, kining luna gihatag sa Ginoo kanato. Iyan ang gibutang sa atong simbahan. Ibutang niya sa
Sa ito kakasing-kasing. Yung mga igsuon, maka-imagine ka. If only, imagine lang, kung ano sa imong kasing-kasing, naa ka ng luna, naa ka ng room, luna, nga gihatag sa Ginoo kanimo. Luna for loving, for forgiving, sa atong isikatao. In spite of it all, kung naa na mga igsuon, magkanindot untas ng kinabuhi. Imagine. Amen. Dagato ako sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Mubuha sa langit ug sa yuta. Kung Jesucristo yang anak kabugtong, Ginoon nato. Panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen, isagi sugo ni Poncio Pilato. Bila sa krus na mata gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Sa kaadlaw na banhaw, misaka sa langit. Magaling ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Gandito mabalik siya, propahukong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasailuan sa mga sala, makabanhaw sa nabuhing dayon. Nangaliw po kita sa Dios, Amahan, ang tuburan sa gugma, na maandam o sakripisyo dili hakog o walay pagpili. Sa matag pangamuyo, mingon kita, tun-i kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang mga kaobispuhan, kaparian o kamadrehan, mupabati ngadto sa mga magtutuo sa klase sa mga gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa imong gugma, Ginoo. Nga ang mga punuan sa atong nasod, maninguha sa pagkat-on ug pagpuyo sa gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga mamahimo kitang instrumento sa dakong gugma ug kaluoy sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga miyembro sa Kristohanong banay magbaton kanunay ug putli nga tumong sa ilang paghigugma sa matag usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga si Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makaambit unta sa Dios nung himaya ni Kristo, kinsa miambit sa atong pagkatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaya ito na namang ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos, sa tanang kalibutan, kasi mo ka maghatagon, kadawat na mo kini among ihalad kanimo. Ang pang, nga abot sa yuta, inamas kang sa tao, mahimo lang ka na mong kalanon sa kinabuhi. Pinaagi sa kahulugan,
ng tubig ug bino, pagkaambit ni sa pagka-Diyos ni Kristo, na may ambit sa mo ang pagkatao. Dagon ikaw Diyos, tanang kalibutan, kasi mong kabagahataw na dawat na mo kanang ihalad kanina. Ang bino nga abot siyo, taginamas kamo sa tao, mahiwalang ka na mga ilindon na spirituhan. Tawataw ka kami ang Ginoong Diyos, makabahimot kami mo, ang sakripisyo nga magihalad, kasi kasing mo sulong ang mga kausan. Kasi Diyos ako ang kasalanan, ganisi ako siyang tagalitan. Maigsoon, mag-ampo kita kiring sakrifisyo, dawaton sa mga magagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghinaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa katibok niya sakto sa simbahan. O Diyos, nga naghimo kanamo, nga makapaambit kami sa kinabuhi sa usa ka labaw nga Diyos. Pinagi sa talakuro pagbinayloay, ning sakrifisyo sa Eucharistia. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran, magpuyoon ta kami kinabuhi, subay sa bahay kabalo nga maong kamatuuran. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. O Ginoo man naa kaninyo. Manaog sa aplanin, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang naghibayaw nga sasami, Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. ang nagpatan, Sanctus nga mga Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon, malipay kayo sa pagdaig kanimo labaw sa tanang panahon. Nining himayaong panahon sa kabanhaw ni Kristo among Ginoo, nagsakripisyo sa Pasko. Dahil kaniya, mga anak sa kahayag na himugso nga nas kinabuhing dayon, alang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang maganghaan sa langit. Magod ang kamatayon, nagtubos man sa iyang kamatayon, sa among o ang amo ang kinabuhi na banhaw pinaagi siyang pagkabanhaw. Tungod niini, ubas kalipay sa pakus pagkabanhaw, nagmayang tibuok kalibutan sa mga anghel sa kalangitan, nag-awit sa himnos imong himaya, doy silang waghunong nga pag-ingon. Sanctus, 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 Ginoong Diyos sa gagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygo nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos tuburan sa ng kasantos. Padala imong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Mahimong kinailang kanamo, lawas tugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo mipikas o mihatag niningadto sa mga tinunan o miingon. Dawata kinininyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, salamat o pag-usab og midaig, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Adugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumatay. Paghandos ka mata pagkabanaw ni Kristo nagahalad ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kay mo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta diha sa Espiritu Santo. Dinumi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga manghingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, o si among obispo sa tanang mga pari. Hinuli usab ang igsuong nangamatay, malaomon nga banhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa tanang pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay,
uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, usta na mga santos nga nakatuman sa imong kibabutong latas sa katuigan, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag nga makagagahom nga amahan, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Nagampo kita sa itong amahan, itong gamiton ng mga pulong gitudlos itong manunugos. Amahan namo na ka sa langit, daygon imong ngalan. Maabot ka namo ng imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayroon sa langit. Kung namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasalua kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa kasala ka namo. Dili mo kami itugya sa panulay. Luwasa kami sa dautan. Mga kami ginuyo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanang malios tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunugos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ni kas mga apostoles. Kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Salamat kanimo. Pakita ang panag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kining kordero sa Dios, nagawag tang sala sa kalibutan, mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako angay nga magalawad kanimo, apan ipangunom lamang kung mamaayo ako. Sa pagkampihan ko sa kinabuhin dayon. Nadugon ko sa pagkampihan ko sa kinabuhin dayon. My Jesus, I believe that you are present in the most blessed sacrament. I love you all with all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there. I unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, patalinghogi ang imong katawhan, nga imong gibuhong sa misteryo nga langit nun, himuha nga makalabang kami, gikan sa daan nga nas bagong kinabuhi. Kini ang gipangayo dihan ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manlangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dahil ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos, O Maria, Reyna sa Pilipinas. Panalangin kami sa mga katalagman. Kami ato sa maluluwa. Magampo kita. Ginoong Diyos, imong gisilutan, gisunog, gipatay ang mga lumulupyo sa Sodom ug Gomora. Kansang mga lumulupyo nagpakasala batok kanimo ug sa isig katao. Gibaliwala ikaw nga nagbugna kanila sumala sa imong larawan.
Sukad sa tuig 2019, kalit mikaylap ang coronavirus sa tibuok kalibutan nga hangtod karon wala pay tambal nga napalgan. Nahadlok kami nga kining virus usa ka gaba nga makapatay. Gaba kay ang salapi mao na ang gipaka Dios. Sa gubat gugma batok kadalo ni daog ang kadalo. Sa among pagsimba kanimo, isip anak sa Dios nga nabanhaw. Kami naghinulsol. Pasaylua. Kaluy, banhawa ang among mga kalag aron mapawala ang gaba coronavirus. Amen. Jesus, isip divine mercy. 1. In 1921, si Jesus makadaghan nagpakita, nakigsulti, nagpaila kang Sister Faustina Kowalska sa Poland nga siya ang Divine Mercy. 2. Misyon ngayang gitaha sa Madre, isangyaw sa tibuok kalibutan nga ako ang Diyos sa kaluoy. 3. Mapaubsanon nga tubag ni Faustina. Unsaon man nako pagsangyaw nga ako usa ka madre nga walay grado. Gani ang trabaho ko mao lamang ang pangluto, panglaba, panglimpyo sa monasteryo ug pag-atiman sa tanaman. 4. Pulong ni Jesus kaniya. Gipili ko ikaw, kay hugot ang imong pagtuo sa Dios. Ug lig-on ang gugma alang sa sikataw. Ayaw kabalaka, kay magsilbi ako nga imong abyan. Lamdagan ko ikaw. Pinaagi kanimo, ako ang magsangyaw. Sama nga nagsangyaw ako pinaagi sa napulog duha ka apostoles nga mga mananagat lamang. Si Pedro, ang unang Santo Papa, walay grado. 5. Balaang milagro nga napahitabo, nasangyaw sa tibuok kalibutan nga si Jesus ang Diyos sa kaluoy. 6. Sa tuig 2012, gipasakay ni Jesus ang balaang tuga ni Brother Julius sa tulo ka kilat nga niigo kaniya. Iyang tuyo nga pinaagi sa maong tuga, isip balaang instrumento. Iyang ayuhon ang mga masakiton, aron ang mga milagro sa pagkaayo makapasangyaw nga siya Diyos sa kaluoy. 7. Sulod sa 5 ka tuig, saksi ang mga membro DMC nga napahugot ang ilang pagtuo ug napalig-on ang ilang gugma alang kang Hesus, isip Divine Mercy. Mga gibuhat ni Hesus nga nagmatuod nga siya Diyos sa kaluoy. 1. Gipilo-pilo niya ang 5 ka pan ug 5 ka isda alang sa pagpakaon sa 5,000 nga gigutom samtang naminaw sa iyang wali sa usa ka bungtod. 2. Pinaagi sa pulong lang giayo ni Jesus ang napulo kasanlaon. 3. Sa dali nga hikap lang sa mata sa usa ka buta nakakita. 4. Agig pagdando sa pangamuyo ni Jairus nga sumusunod niya
Sa hikap lang, iyang gibuhi ang dalagitang anak nga patay na. 5. Agig pagsanong sa hangyo ni Marta o Magdalena. Iyang gibanhaw ang ilang igsuon si Lazaro na pipila na kaadlaw dinha sa lubnganan. 6. Gipanalipdan ni Jesus ang usa ka babae nga gitaral, gibagsak siyang tiilan sa mga Pariseo nga nagsiyagit. Nasakpan namo siya nga nanapaw. Sumala sa balaod ni Moises, batuon kini siya, patyon gayod. Agig mahilom nga reaksyon, miluhod si Jesus ug iyang gisulat sa yuta ang sala sa matag Pariseo nga dinha siya nga tubangan. Ug siya miingon, kadto nga wala gyoy sala, punit og bato, batua kining babay. Nang ulaw, nan lakaw, nang biya. Ug giingnan ni Jesus ang babay, pauli sa imong balay, paghinulsol, ayaw na pagpakasala. 7. Kaluoy nga walay sama, nagpalansang siya sa krus, pagluwas sa makaliwat ni Adan o iba sa kadautan sa original sin. Kaluoy o gugma ginabansay sa mga miyembro sa Divine Mercy Communities. 1. Sulod sa 5 ka tuig, nagmahalaron sa bangko sa Divine Mercy sa tuyo nga mapakaon ang libo-kalibo kamakabos nga gutom. 2. Mga DMC volunteers nagsuroy-suroy sa pagpangita ug makabos aron mahatagan og tagilma ka kilo nga bugas sumay. 3. Sila nagampuay alang sa isig usa aron magmaayo sa mga sakit sa kalag ug lawas. 4. Nanghatag og mga sinina alang sa mga hubo, mga tambal alang sa mga masakiton, gikan sa ilang kaugalingong bulsa. 5. Nagmasangyawon sa mga mensahe sa Divine Mercy. 6. Nakatukod o gagmayng katilimbang Kristohanon sama sa early Christians. 7. Sa pagkakaroon, madapiton sa ilang mga kadugo, silingan o higala sa pag-apil sa apostolado on air.